Gaya po nila eh. Abot-aboto na ako dere. Ay. Katulog po ko gamay, tama-tama, abot to sige. Asan mas brother? Ay, tagmo, pangita atong tawhana ba? Ang nagdagat eh. Ibiyaan man ko eh. Ay, Clarence brother ba? Jimmy po, di po ko kaagad kay hinay kay mo baklay. Ako nalang gibiyaan. Dugay man kayo mo magbabae mo. Lakaw po. Asa mas brother nag taguan tingali ko ato ba? Itaon na ko sa dito unahan do. Brother! Asa mas tawhana to? Brother! Brother! Asa kaya to no? Ay, natulog man. Maulam mo tamo. Samok ani kay natulog naman og taman oy. Ano ka Jimmy no? Ah, samtang nagpaabot tong Jimmy, matulog sa ko. Pakilamigas dire. Ayay kadaghag lamigas. Facebook ka dire gamay. Sigado gyud. Sa daghang lamigas dito dapita dire. Ay utrosan. Ado na. Ani, huwag ka mata. Baklay, oy. Asa naman itong kauban ako na di. Itong biyaan, manuong ko, eh. Naguna-una naman noon, namang kaapoy kay baklay. Gibhart! Brother! Asa naman yung mga bataan eh? Kaapoy kay baklay. Asa ito, painuman sila. Bayon ako dito ba ulit. Natulog ba ni mo? Nadugay dyan kong abot na ka natulog mo ni sila. Pati man yung mga tulugan ni sila. Tulog yun. Ito yung matulog ka. Tulog. Kana bugla mo. Nagmamaak ko eh. Namula na kung paa nga puti da. Kana bugla mo eh. Ay maghalin ko da sa itas mong ligo eh. Hindi ko komportable ba sa dili ko kun. Halin ko dito. Dili David tong daghang gagdamo. Kapiki man.
Ay, tulog ko. Sulog! Sulog! Jimmy! Uy! Uy! Bakit ba? Suwan, ikaw nakaling anak? Nagaling dia? Hmm? Ikaw nagaling? Oh, ako na ito, tingnan na mo, di ka magaling, tingnan na mo. Gani, wala. Gusto ka buwagin mo dyan sa uluhan na mo nagsunog? Hindi ako man pwede ng lamukod. Yan, kakakigla mo. Nangatulog man mo. Tingnan lang mo ko eh. Hindi nasunog ang mong ulo diha. Diha ka naghalin sa mong uluhan. Ah, okay na nga eh. Oo, magpataw tagwig. May kabantay ba? Hapit min lang nga. Na, maupaw pa ang trabaho ni mo. Tulog mo, mate. Tulog mo balik. Tulog mo balik. Gusto mo na mo pag tulog balik diha nga. Init na kaya uluhan na mo. Hindi na ko nalinga para mawalang lamukwan. Unsa man tao mo. Hindi pa alam mo. Sabi, tulog na to. Yala ka. Bigay dili. So, what's up mga katang no? Mag-shoutout na dere sa shoutout sa Pizza Treat no, Bansalan. Kay Argeline Labandera, kay Rosemary Baltazar, kay Margie Ino, kay Roby Gilio, o kang Jinmay Lozano. So, shoutout sa inyo diya ma'am. And dere sa YouTube, ay kasadot na ko sa Wala. yun sa tugod. Shoutout kang Grace Paharilla, watching from Cagayan de Oro City, kay Jopel Cuenca, kay Ana Escania, shoutout. Kay Karina Cano, shoutout. Rosel Torres, kay Mylene Minjigo, shoutout. Celso Benitez, shoutout. Daniela Pay Cañada, shoutout, watching from Sarangani. Roldan Gonzaga, shoutout. Kay Merlita Monti Di Ramos, shoutout. Sinjol Suico, shoutout. Kay Elis Isalabella Vlog, shoutout. Kang Jamie Flores, kay Konkon Paalisbo, shoutout. Kay Kisi TV from Matanaw, Davao City, Matanaw, Davao del Sur, so shoutout Kisi. And then kay Aquino, shoutout. Kay Prilin Pam, shoutout. Kay Carlo Simbahan, shoutout. John Lloyd Hagotiboy, shoutout. Steven Garcia, shoutout. Og sa iyang mga anak o sa iyang asawa, shoutout dia sa Libertad Bansalan. Kay Mary Kabantingan 477, shoutout. Kay Mimi Gumakay, shoutout. Then kang Anthony Redolsala, shoutout. Kay Vincent Andag, shoutout from Kinaskusan. Kay Pagadian Soundtrack, pakisupport sa ilang YouTube channel. And then kay Ernie Aurino, shoutout from Davao City. Kay Mil Ayuban, kay Ferry Cross, shoutout. Kay Bull Kusot Vlog, shoutout. O kay Renante Yakid Og, shoutout. Vicente Vidas o kang Jobendre Hapos. Shoutout kang Ivan Anikaling nga cameraman og shoutout kang De La Serna ng Tagasa kaya na General Santos. General Santos City. Nga daw, wala na. Wala. So daghang kayong salamat sa pagtanaw sa akong video o ay kalimut pag-subscribe sa pagka-subscribe o pag-follow sa akong Facebook page. Kana lang, daghang salamat.